Sus, ang mga surangbaw. Wa di na nanghid nga makikaon. It's our time! Isa! Basta nimo, kadali lang! Basta nimo! Balot? Ayaw, basta na usara kung gamay ng pagbato, makaulaw ba? Huwag mga umaw, lagunang nagkaon. Unsaon naman din ako, uy! Usa naman ka? Uy, kauno na ko na! Kauno na ko na! Pre, mangaon sa mi, pre ha! Mangaon sa mi! Sige, kauna sana na ninyo. Ito mo tayo, gikan pa mi kuan, port sana! Hindi lang pala kung katina ko mo, kung nalapansin, bumpy man eh. Galing, nagibot ang tag-fresh ka. Uy, garag mga naong mga patay gutom. Oh no! Ay, nagwali! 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 Na? Sayang-sayangan pagkajigsagi. Sus, mahal na bang kilo diya. Pas nila na lagi makakailan mo kayo na. Sana mataan mo noon. Ako nakauna na raw sa namura na inunig lamaw. Awa kayo ano? Sa kaoy. Pre, napa may kanang kanon pre bisan katuna na lang unta. Ano mag-ilog mo mas pagkaon di ha? Nga dara magpagkaon diri Sana Sa dessert na lagay unta, wag yun, grabe. Nakaon lang ko na mong liso sa Dimasita, pahit kayo. Di ka maulaw sa among apre, di ka mamimindanaw niya, mora na yung makaon, no? Same! Di ka wara ko na. Pagka na lang yun ninyo. Basaw sa ero? Gikaon nila. Isa na. Pwede pa siguro, no? Kanipre. Ay, gati, ipos naman. Oh no! Pagkaway batasan. Bastusa sa imong boy diriya, pre, gikuha man ang pagkaon. Daghagay mo gidi man yung pagkaon ba? Yara man sa rep, pasaw man sa iro. What? Oh shit, not good. na ni maadyo. Aho na isang pamutol eh. Hoy! Ikaw kanina na po kalagot ni mo ba? Naliting mong pag-yun si Queen eh. Pila man yung gusto na ni mo na kaabon lang ni bayaran. Pila mo kikaon. Aw, bisag 50-50 lang inyong duha. Okay ra na. Makapalit na ko na 2 ka kilong puga. Asa na pala na baka bisita na sila? Oh, ayaw mo pugni-pugni na, Jeffrey. Pabayron dyan rin mong mga barkada. Times 5 ba? Sos, una ko 50 tao. Oh, 50 mo, pre. 50? Isa ka. Ay, pulburon naman lang ni pre. Pulburon mo dawat, madam. Oh, kanang 50-50. Ibutan na sa misa. 50, pre, ay maso 50 na ito, pre. Ihatag na lang ito yung mga 100 na bilang, pre. No! Oh no! Wak mo yung 50, pulburon na. Si Kwate, lagi na ko 100 na ni. Ato, 50. Sos, og mamista ganit mo. Mag-uwi na mo kay Wana. Krisis na rong panahonaw niya. Di na uso libre. Nindot kayo mo balay. Kita pa na mista. Kita pa pabayron. Wala ka mong ikaon. Masaw sa iro. Pasensya na yun mo, pre. Natundong yun mo sa liwa sa pista. Pigis mo yung kayo. Gutom pa kayo ko. Pre. Taksa na lang ka ni Pulboron. Awa dyan eh.